Insakto usa ka semana sa dipang barangay ug SK elections, karong buntaga dunay gipahigayong send-off sa mga sakop sa Cebu City Police nga musilbi sa eleksyon. Ani ang live report, pangustahon nato si Alan Domingo. Lan. Nagkaroon dari manukan sa SRP Southern Properties in gipahigayon karon kasamtangan ang simultaneous multi-agency send-off and turnover ceremonies sa mga men and women nga sa bisyo sa umabot October 30 SK and barangay election. Kini ato nakita karon sa atong likod Nico mo ni siyang augmentation force mukabat sa 1,600 ang naa karon diri ni tambong sa seremonyas karong adlaw ba do na gi-deploy pasiuna ang ato ang Police Regional Office 7 ngadto sa upat ka mga lalawigan dinhi sa Central Visayas mukabat og 12,000 ka mga tropa gikan sa Philippine National Police di 9,200 and uban ini aduna say tropa gikan sa Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection o uban pang mga support groups Nico nga mulangkob mo serbisyo sa umaabot nga October 30 SK and barangay election. Karong nga mga orasa padayon ang programa diri diin gipamatbat sa mga stakeholders, mga pangulo sa ato ang election stakeholders, ang mga pamahayag diin ang ilahang gipaniguro gyud ang hapsay milinawon og matidud-anon nga eleksyon karong Oktubre 30. Murang latest development karon gikan diri sa SRP. Balik sa inyo diha, Nico. Daghang salamat sa update, Alan Domingo.